Okay mga dong mga day, magluto tog balbacoa karon. Lamian na pud nga sudan nga gikan sa atoang lugar sa Cebu o sa mga kabisayaan diha. Atong gamiton karon kay ikog sa baka or oxtail sa in English pa. No? Mao ni ato ang main star. Kay wala man tay kanang panit o kanang tuhod. So kanila sa atong gamiton. Basta mayon tani kung napani siya panit, no? Okay, so ang atong mga ingredients aside from the baka, akalang ikog sa baka, ahos, sibuyas, luya, sibuyas dahonan, bell pepper. Kani siya, dili ni siya kinahanglanon, pero ako lang dugagan para extender. Daghan ba? Kanya, tomato paste, tomato sauce, wala man tayo pork and beans nga nakitaan, so kanila siguro, bini-wini. Nani siya hotdog, pero okay rin na siya. Pepper, asin, peanut butter, o Sprite para patamis, para palami, o para pahumok sa karne. Okay, magsugod na ta. Butang sa ta diri og mantika para magisa ta diri. Okay? So di lang kay nato daghanon ng mantika, no? Moinit na mantika, ato'y butang ang ahos. Na mga tulo rin siya kabuk na gagmay nga cloves, ang tawag nila ni ahos. Okay? Isaratan na. Sunod na ito butang kay ang sibuyas. No? Para ito sibuyas. Kailan ta gamay, hangtod nga medyo maluto gamay ang sibuyas. Medyo klaro na siya ba? Medyo luto-luto na ang sibuyas bombay. Atong isunod ang luya. Gidagko na ko kaning hiwa-hiwa ang luya kay haron makita ini kaon. Kay hangon sa ni siya nagpaak ningo. Hindi kayo lami. Makapawagtang na ni siya sa langsa. Sa ikog baka. Ya. Kamas luya. At ito'y butang ang sibuyas dahonan. Muna gamay ra kong sibuyas bombay gibutang. Kaya namin tayo sibuyas dahonan. Ya. Dali ra kayo sa lutoon. Kanilis na ng balbacoa ba? Minugoy naman niya nga luto-luto. Nakaraang bugoy mo na kaon. Balbacoa, lanchaw, magluto niya tag lanchaw, makita tag kanang kuan sa baka. Kaya murag walay kuan sa kabayo dire. Nang baka lang siguro. Unit sa baka ba? Sunod ang bell pepper. Tama itong bell pepper. Nabunan doon na ito kadyo. Okay, medyo luto-luto na niya itong gigisa din eh. Ato nang ibutang ang ikog sa baka. Ato yung sagol, aron dili kay mo lang sa ang baka. Mautang lang sa ikog baka ba.
Sunod, ako na yung ibutang ang tomato sauce. Kaya ron, kay bawo ko kung unsa kadaghan na ang ibutang tubig. Unya, ang tomato paste. Yan. Lapot kayo ng tomato paste. Tanggal na itong tubig ang lata. Para mataginot yun na ito. Oh, napinabilin. Kanya ang latas sa tomato sauce ato sa ibutang tubig aron mataginot na to ang sulod. Okay naman nakadaghan ng tubig siguro. Jutay lang. Tanga na to jutay pa. So ang tubig, ang kadaghanon sa tubig kanang igo lang nga mo cover nga mo cover sa karne ba. Na kay pahumukon man nato siya og mga 2 ka oras. Ato lang i-dissolve ang tomato paste kay nagtibukol pa. Sus. Naglami-lami yun niya itong panihapon ng adlaw da. Unya, ako lang sa ibutang ang Sprite para patamis na siya kay aslom man kayo ni ang tomato sauce o ang tomato paste. Itong gamay Sprite. Mga di sa natungod doon yung ani kadak ang nga Sprite. Kapag mabili niyo na gamya eh. Kayon sa nato atong klarohon nga wala na yung nagtibugol nga tomato paste. Okay? Unya ato nang sagdaan mga 2 ka oras. Okay? Balik ta. Mga 2 ka oras, okay? Sa dili pa mahuman ang 2 ka oras, ato sang idungag ang beans. Kani siya hotdog with beans or beans and hotdog. Para mulapot og samot o para mulamig samot. Na. Tong ikutawon atong isagol tanan, na. Unya ato na sang ibutang ang asin o ang pepper para na lasa. Okay, aslo mo may gaito gyud. Mix na po na to. Unya, ato na sang ibutang ang peanut butter. Kumagan pa nato usa. Na mga 3 ka scoop peanut butter. Kaya peanut butter, makapatamis po ni siya sa atong giluto. Gamay kay aslom lagi. Kung di makapadag lami sa niya, nya makapahumot po. Ito na nang ikutaw. Unya, ato na sang idungag ang atong taong. Gamay ra atong taong ibutang kay extender man eh. Mga 8 ra ni siya ka slice. Okay. So, paabot na ta sa atong
sunod nga oras, usa pa ka oras, no? Ito sa tabunan. After na, ready na makaon. Humok na sad ang ikogs baka ni. Okay? Kita ta after usa ka oras. Ang uday mga dong mga day. Para mas mulami pag yun ni siya, imbis nga bitsin na ito butang, atong dungagan og rupina. Kamay lang good, para nailasa. Parat gamay. Ato sa nang isagol. Nya paabot lang ta hantod muhumok na gyud ni ang ikog sa baka. Okay mga dong mga day. Duha na ka oras ang nilabay. Tanaw na to kung sa kahumok. Luto na ni. Pwede na natong haunon. Sige, ato na ibutang og usa ka padaksan. Di. Tag usa ka dako nga hiwa. Ato na tong taong gamay. Doon na to ka taong. Sabaw. Tuwara. So, mao na ni mga dong mga day ang atong balbakuwa nga murag humok na may kain eh. Oh. Sos. Di na kinahanglan ni silyoon pa. Atong tao. Unya, manihapon ta ninyo. So, may tag na amoy nakatunan karong gabi una na pod sa atong lamian nga sudan, sa atong lamian nga putahe. Ang atong gitawag nga balbacoa Cebu style. No? Sige, masunod na pod nga atong pagkaon. Bye-bye! Napala mo na. Ngaunta. Sa di pa di mo mulakaw. Palihog lang po tag-click ka na subscribe button o kanang like button diha para maka bantay mo kung na mga bagong video sa among kabuang, sa among kaon, no? Kunya, sa sunod na pod, ha? Okay, bye!